Patay ang usa ka babae human gidunggab sa mga sospek nga nakamotorsiklo sa Quimpo Boulevard sa Davao City kagabi. Ani report ni John D. Esteban. Patay diha dayon ang 22 anyos nga babae human gidunggab at bang sa usa ka fast food chain sa Quimpo Boulevard, Davao City. Banda alas 7 Domingo sa gabi. Ang biktima nakaangkon og duha ka samad dinunggaban sa liog. Sumala sa report sa kapulisan, nakasakay og motorsiklo ang mga sospek. Gikan pa sa Asuncion, Davao del Norte ang biktima, kuyog ang iyahang bana ug usa ka tuig nga anak. Paingon unta sa Dico City kay magbakasyon. Awan minaog sila sa Davao kay walay moderetso nga biyahe padigos. Naglain daw ang tiyan sa biktima, maong mipalit una og tambal ang bana. Sumala sa kapulisan nga nagpaabot ang biktima dinhing dapita sa iyahang bana samtang nagpalit kini og tambal. Dihang giduol kini sa suspect, dayon dunggab ug dali kining misibat. Kanang namang gusay kanang online selling ba? Mo to na nagkuan sa Pero ginabaharan siya pati yun sa wala po siya ginabaharan. Lunes sa buntag, personal nga giadtuan ni Davao City Police Officer Director Police Colonel Richard Badang ang crime scene alang sa mas kipalawmang investigasyon. Kuyog ni Colonel Badang si Ecoland Police Station Commander Police Major Noel Villahermosa ug ang bana sa biktima. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao kang Colonel Badang, ilan ang gitanaw ang tanang CCTV camera sa lugar aron maila ang mga sospek. Wala sab daw nawala sa mga butang sa biktima, mong ila unang giparaplin ang anggulong kawat. Pangitaan na mo mga CCTV dire, possibility na makuha gyud katong gisakyan sa suspect. Tingnan mo, malapit yung station natin, harap ng isang famous na fast food chain, maraming establishment, daanan, then bigla na lang naidunggabon sa kilid. So it's talagang malakas ang loob ng tumira. Gipanganti sa kapulisan nga masulbad sa hinanali ang krimen. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.